Guys, di ara lami akaso padir. Ipo. Aga mo sinaksakan. Buhara gani gamorot. Majong adlaw na tantanan guys. Tanda sa kodar sa among mga manok. Mo ni aga mga pinalit. Kuani kabuk na mong bagong gipalit. Pil ba to? 7 or 8. Sa gabi katong gipalit kay hinangkan. Hinguli man dados ka ng tag-idza. Sa isa na lamang gaalis dan og kanang naay bagong namisa. Nato dani buhian tong papagabril dani gabi. Kruk na napoy naglumlum ka na. Pinalit ni namo dato sa mga kaila. Na. Kruk daggan si jana kani nga bitaw. Kana na kalimot kon sa inganda ni jang manuka. Na sila yung mga lahi. Na ilan nang ipangkaka ang mga kuanari. Nagasa naglumlum nagasa to galumlum nagasa. Mo ni aga mga bagong alaga. Ano may mga manok dari lujo. Uy, kasayang ikat-kat na magkapadyas. Wala makuan ni hinangi. Wala sila gikulong dari snit ang mga chicken. Pila na sila kabuo ka. Kabot na sila pala silang manapo. Naapil na nai laki. Muna yung mga bagong alaga ron guys. Manok. Dari lujo. Lujos bahay. Kruk. Sigam. Kung pa na, arang pa ni ka bata pa ni ka ajo niya. Bata pa na ka ajo sila. Pila ba ni ka buo ka? Tunga mo na palit. Pito man siguro. Dana may daan nga. Kuan yung pang sud po dani. So dudaghan na sila guys. Yang mga chicken lain patong to naglumlum dadto. Nanaw ko dala sa mga saging kay basin ulan na nagguwang-guwang. Kagbulig Lepod. Kagbulig. Yeah. Uy, hapit na maguwang. Lepod puso unon naman di ay. Puso unon. Guwang hapit na maguwang. Si mana guwang na. Hapit na magbakasyon na rin guys. Naris koan. Hapit na closing sa klase. Kalalang gitanda. Anan man sila saburan uguan tuwa. Unsa mo saburan ha. Tatad ha kay mang-harvest ami dadtog batong. Mang-harvest mi karog batong kay mga tanan. Mga ajubuhin. Ngumubay sa una. Mga muti sa ko dali sa mga kamutihan guys kay lami kadyo ikaon og kamuti. Ang isaksak ato sa mandinang ag ba? Saksak sa dinang ag. Alas 5 na ron kay ning alarm na. Hindi na magwa pangatuta ag uno daani. Mamuti sa ko guys. Kalami kadyo ikaon og kuan na sinaksak nga kamuti. Diba? May kadyan natay tanam guys kay ug hilawon tag kamuti. Kubar talaga sa tang tanam. Diba? Okay kayo. Patakal kasi na panay kauban. Hindi ka doon ikaan og agoy gamatoy pa man. Paglubog. Sa gani gamay pa siya tabunan na tagbalik. Kaya rumudak pa na. Nga niram ko guys sa hidlawon og mga kuan. Ari ta mga utkot sa tang kamutihan. Yes na. Mangot ko. Tapos itong kamutihan guys. Yung nami ikaon og kamuti. Ala. Yan na guys. Okay kayo. Uy. Pwede na ni Pwede na ni kazo. Hindi na pang kuanay pang saksakay. Sunod-sunod ni taas andaya na mo dere. Nga man yung kasunod nagkandaya mo manggibisaan sa kim-kim dadto. Sunod-sunod ni taas andaya guys. Kay ba mo ngano man naghihingandan og andaya? Taga-andan na siya guys kaning tukuya. Mo maghihingandan og andaya. Nara ka kanang akong kamuti kay tay saksak sa dinang ag. Ha nara ka ha.
Shush. Ganahan na siya magdo-do. Anak ka, mga mutis ako. Na, saan naman nato pagkamuti hadan sunod-sunod bang ka? Si Andaya, gara gajud. Garaan gajud, garaan. Sabi. Sa to kaya tang kuto na itong kamuti na bani unod. Tingko anong guys, tong na bani unod ni punuan na. Muro mag wala. Na, uy. Sa gani-gani, na gani unod kay. Ako may pag-abri. Ang ko kadag tripod. Oh, di na. Oh. Nanay unod sa atong kamuti. Namin isang kamuti ha guys, kay kawakwak. Kawakwak. Gani gamulutak. Gani mulutak guys, na dyan sa unod. Nas papagabril. Kay saksak ron, gila may ikag-saksak. Anjay ya, dala kita wag sunod-sunod. Dito cikongkong. May timan ani mo. Nah, nagkuha. Ako biyan. Napa may mga punuan daning mga tudi. Daghan pa na. Ya lagi. Ya. Ito food. Oh guys. Nasut-sut. Turun na. Halagi sak-sak ron. Lami kan kuan. Turun lagi na kay betekan basa pa. Mga ganit. Ayun adlaw food. Bentukan sa guys. Okay. Kere. Ha. Di arah. Uy, ning duso. Ning duso guys. Uy, ning duso. Okay na ni Kazo. Ya, pud gut red dah. Ay, may kut-kut. Nah, baka sayang naman kut-kut naman. Agoy. Takilid. Uy, hala. Bungan man na. Lumayaman ko. Ada dako sa. Kut-kut magpunuan, ya. Ya dah. Tamam. Odi jadi ay. Turun sak. Diba, uy. Daya dako. Dako kayu. Daya, dali daya. Dali kabe. Nanagang kuha guys dia. Ano isaksak ron. Yan nagamang. Nanagang kuha guys, kamuti. Muna isaksak ron. Ang saksakay. Matos pag. Andaya, nasusunod jud ah. Ragkagara ka ajo. Garaan ka jud namang Andaya guys. Si Andaya. Si Andaya. Si Budik-dik. Uy, sus mo ritsing. Tawag na akong Budik-dik. Wow, kadaghang batong. Daghan na lagi sa padir. Daghan na kazug bunga guys. Buyag kazug bunga. Kadaghan kazug. Daghan na bunga uy. Diyan lang gama. Pa. Kuhaw. Moro na agmutingag basta ting init no. Oh. Malagi. Ngayon sila guys, tingag kunurong langgama, basta padung mo init, siga. Pino na daot ha. Hala, nadaot ay dalig pino. Ito yung sanahan na bungas bato. Karong na salin ba, guma guys, lami man ni adubuhon, sa gulan o kubaw, okay kadyo. Yes no. Ano ko papagabrili pa. Oh, daghan. Harvest na kinugihan. Basta magkugi ka dyan, makaharvest ka dyan ta. Nga na siya guys, harvest mo, lubagan siya ba? Di siya, kuanan, lubagin, para hindi siya madaot. Ito pa, ito adaghan. Lujo, wala sa bus. Dapa. Sige, dapat dari. Ha? Malabang-labangan. Narabay daghang ladya parir. Tampaladyan kaya tanang panang ikuan. Atang i-utro og tanong ba? Dapat pa ya. O din na wala din. Kani guys mo na si Jag amang ikuan na po ni sa isidling kani nga ni bitaw. Paladyaan sa na si Ja.
bis na mig batong kaya mo nang adubuhon karon. Adubuhin guys para sa panihapon. Tagas na jud pa dari bulanghoy. Nana po ni paabuton bulanghoy dani puhon. Dari sa amang garden nga gamay. Guys, nana mi isaksak. Guwang nakadso pa mangliki na ni. Tungtundan. Sandaya susunod kasi naman sandaya guys, di kasi mabuag. Parehara man sila matas pa pagabril mga huloy. Talaga sana ning upakan karong masaksak na dinengag. Lami man siya saksak sa dinengag. Nung kamutiha ba? Yellow color. Lami man isaksak sa dinengag. Tamis pa. Okay, yan na guys. Kamong kamuti. Kamong kamuti di ay. Di na nagagmadun kay kung ka nagagmadun ka ago. Siguro bitang sa tengah-tengahan. Tengah-tengahan na siya guys. Hindi na nakadagka. Okay. Sige na rin sa kadagka guys. Ay guys. Nga na. Okay. So itakang na naman sila guys. Sa mong dinungag. Yan na guys. Takang nagamang dinungag. May saksak. Kaman na rin nga. Ubadzun. Mag-adubumi. Adubumi o batong. Sa inyo sa gulo nito din. Kubaw. Ha? Kubaw. Sa inyo isagol? Kubaw. Kubaw. Nalay kay kubaw. Mahimong laplap. Asa ko laplap? Tambol ni Grayuma guys. Lami ni. Kasi mga Ugma. Yung kiyong nabugmang tuhod. Di ba tinood? Ayan na. Tinigil. Huwag mo tuo. Di ko sa una. Ikaw, naradyan na may mahal nga tao. So pag din eh. Yan. Ano suliso? Tsak. Nagkakasuway sa katuwid ko kasuway. Di ka dito. Di ka tinagas no. Ayan na. Nagkakasuway. Ako kasuway naman ko. Ano sige no. Di po ko ganahan ng suway. Sabi suway. Yes no. Di naglalim siguro na. Katunga pas mo to ka sa una. Mapas mo tong imo. Kailangan man ka. Nagdaron naman naghikim ko. Ano na. Abusado man kasi mong lawas. Yes no. Abusado mas lawas. Mauna. Ang resulta. Pas mo dilab. Naliar ba dyan po? Yes no. Nanti sila usar sa lawas. Kaya yung mga daot. Yung mga daot. Delikado. Yes no. Bitaw mo lagi. Wala guys. Kay himaylihan man. Mas papagabril. Kay himaylihan mag-aadyo. Nadagan siguro pag-ujab. Una. Igabaan siguro sa mga badji. Yes no. So, dyan na guys. Agamang ang bato. Nga maniya dubuhon. Butangan o tubaw. Ang pamahor na. Daghan na naman kay daghan na nagluto kay dang pamahaw na. Nga na mi dares bay guys magluto mig panihapon. Daghan na mo nagsedaan na binagsedaan namang daghanan kay danang pamahaw. Karon ni ka pamahaw o init na naman. Yes no. Mo na ni agamong sedan para panihapon adobo batong butangan o kubaw. Kubaw. Magpipagmata. Magpipagmata siya mang bebe kimi-kimi. Ang yung baby, wag kakaaban ng matos kamutihan ng hapon nagbato, mamuti mi si papa. Kakaaban ka na tulog man sila guys, sa may magtog. Hindi bata. Batang badji. Arang kalambing ka dyan yung batang badji guys. Yung batang badji, arang kalambing ka azo. I love you. I love you, nak. Snack lagi. Yan na guys, snack ta. Yeah. Peanut butter pretzels. Valencia peanut butter filled pretzel nuggets. Snack ta rin jo. Salamat ka jo te, maligpadaan las ate. Snack.
Snack ta, snack. Kim, nami ni Kim. Ano na? Manta guys. Nami dyan na dahil peanut sa tengah na. Naman ni ba? Naman ni. Asay man ni. Ka? Okay. Okay, madagang isla ka to. Ay mo. Saging? Saging mo? Or pa jibar? Saging. Saging ko no idza. Manta, napa-snack ni Kim, saging. Mama may daghang hinog. Padung naman ni hapon, nag-i-snack. Yummy. Yummy din, no? Ikaw pa sa mga batang gamay. Ano? Itong ukban guys, so ukban natin, hup-hup na ba? Wow, kalami. Kazo. Nga ni mo yung ganahan guys. Namitong din ng agaza, anay saksak. Nga ni mo yung ganahan guys. Nga ni mo yung lami kazo kanon. Sinaksakan. Inani ba pa din sa mga anak guys, sinigulis bahay, matabang sa mga gibuhaton. Adobo guys, to adobo nga batong. Adobo pa pagabril nga batong. Gibutangan do kasi mo gibutang pa. Kumaw. Kumaw. Sa? Kumaw. Kumaw. Yeah. Ay kumaw. Kumaw? Ano un? Kamog high blood. Allah, delikado guys. Kay kumaw man. Panagsarang po. Ginong mo diha guys. Tangan og daghang paminta, butangag suka arang lamiya. Kurumi. Lang si Kurumi, nag-insa ba ni sila? Kalami guys sa pipino, fresh na fresh. Di ka na sa mga anong pipino. Maghapon na meron guys. Ma, nag si Kurumi, nag-insa ba ni sila? Okay. Why did sin? Hindi. Ito papa. Pipino. Okay. Nagbiksin sa paliyo sa biksin. Wala na, matampusa lang. Ano guys, itong tilawan rin. Kasi matampusa na Tilawan. ilala. Pakagat ang siko. Ano yung tag-as kulang mo eh. Muna. Yes no? Tag-as man mo ka Dana ka day. Ay, luto na guys ha. Adobong batong. Wow, kalami. Kalami ka lagi na pa dir. Wow, arang lami Uy, kalami guys. Kalami sa adobo eh. Panihapon ta. Panihapon sa guys. Panihapon. Panihapon sa daan guys. Para panihapon. Adobo nga bato nga na ay tambak. Bitaw na ay kubaw. May pipino. Kira ka mo tiyaho. Guys, di ara lami akaso pa dir. Aga mo sinaksakan. Buhara ka nila morot. Hanap po oy. Guys, manihapon ta. Wow, kalami ka adjo. Mani ang ganahan. Kayami ka adjo. Nihapon ta guys, arang lami as among panihapon. Dali na ya. Bye. Isi, sumpiyan sa kainit ng kaliro. Na guys, arang lami as kamuti. Nihapon. Bye. Napasok ko. Mangga ka tamis. Tamis. Init no. Isa ko kuya pagabot. Yellow. Oh, green, ingala mo. Green, ingala. Mahilaw sa insit. Green, ira. Ito guys. Kung mahilog na, mahimong. Kapag gaya, ilan na ako sa tataod. Snack man sa gitan pag... snack man sa pag-uli din sa gitan sa eskulahan. Kare. Ano yung ganahan guys? Kamuti, luto, may gulay. Okay kayo. Ma. Tamis. Oo na, makapong. Nagko. Ma. Nagko. Kapag nagko.